O, 3 ko no. Mobile. Oh, sus ko si Hal. Uy! Ano, Andre? Ano? One foul. Paul na, nice. Ay, lagi lang tisod lang. Kanailaw! Gagana ng Gisteo! Warning. Foul ra. I can foul ra. Warning. Paul. Sorry. Inala, warning. Hindi lagi, bata-bata para ba na? Sino boy? Okay. Friend! Ano? Tingog lang. Sige. Uno. Uno to? Baka magbira ang laway. Friend, tingog, friend! Luya kayo. Friend! Ikaw sa sipon na load ba? Friend, sipon na load ba? Ang mga bayot, pinamapugnan! Sipon ba? Flame ba? Bay po na mga tingog sila, friend. Balo ba tingog?